Dinhi sa lungsod sa Inabanga, nindot pod mo experience mo agi ni ining hanging bridge nila nga nagkonektar sa Barangay Kawayan to Barangay Napo. Sa lungsod sa Inabanga, nahimong attraction ang Napo Kawayan Hanging Bridge nga gigama sa steel cable support with a hardwood. Sa mga 30 meters nga kahabugon sa hanging bridge, makita gyud ang kanindot ug ang dramatic views sa Inabanga River. Ang Napo Kawayan Hanging Bridge adunay 155 meters nga gitas-on nga nagkonektar sa Barangay Napo ug Barangay Kawayan. Gawas nga naka-attract og local ug langyaw nga turista ang hanging bridge, dako usab kini og tabang sa mga mulupyo tungod kay nagsilbi ni nga agianan patabok sa Inabanga River. Ang pagtukod sa hanging bridge nahimo tungod sa panikamot ni Governor Aris Umentado sa dihang kongresista pa siya. Maadjong adlaw sa tanan, kumusta kamo? I hope nang naamos maadjong panglawas, maadjong kahimtang sa inyong mga kinabuhi. Ako tamong pahibawon nga diri sa Bohol natay daghang mga nindot kayong suryanan labi na diri sa Bohol. Usa kini ang Napo Kawayan Hanging Bridge. This is the longest hanging bridge sa entire province of Bohol. Unya naapatay Madlingay Hills sa Barangay Datag, unsa man ni siya, overlooking ni sa tibuok Bohol, no? Makita ninyo ang Cebu, ang pila ka towns. Unya napud tay Santo Niño, Barangay Santo Niño Eco Park nga pwede mo musuroy didto, muagi mo sa mangroves, and then you will have at the end of the Eco Park pwede mo dine in didto with the best and freshest seafoods nga ma-offer sa atoang lungsod sa Inabanga. Aris Bohol, Aris Inabanga. Aris sa Bohol, sa Inabanga, suroy ta.